Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw. Nining tungura karon na nasab kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated o kini karon ang inyong ebanghelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo og magapanghinaot na kamo sa kabaskog sa inyong mapanglawas sa inyong tagsa-tagsa ka nahimutangan para magamit nato puhunan sa pagtimbang-timbang ni ini makamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan sa pagtulo ni Master kanamo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o sa pagtulo gyapon niya kanamo kung may mga basahon man nga gitugot niya ang mga referensya dili kini mao ang gihimo na nga Biblia kun dili igamit para dili sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura, among mga mainitong pagpangamusta sa nagakalilain nga mga chapter president sa tagsa-tagsa nila ka mga dapit o sa inyong mga dapit. Pasalamat kami sa inyong pagpakigalayon o sa pagkuha ninyong radio station para maialagad kining maong programa sa inyong pag-angkon. O dili usab nato kalimtan ang atong obligasyon sa binulan sa paghatag para sa PBCM Palace Reconstruction o usab ang atong pag-atender sa atong hiniusang katiguman tungod kay sulod sa usa ka tuig nga na adunay tulo ka pagtambong nato sa pagpagayon ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 ini karon usab nga palabuton. O kumusta sa tanang makiigsunan sulod sa PBCM compound sa inyong pagsunod ini sa inyong pagkamalahutayon sa pagtabang para sa atong programa. O garon, magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman o gihatag ko pa kamo sa pagpailapas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpataling usab sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magig-uban usab kaninyo. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 26 na ka mga radio station mabati ang programa Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. Dinhi nining mahong sibihan sa RPA Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ang programa alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa gaponon. Adunay pagsubli sa matag adlang Miyerkules ug Biyernes alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Live sa Facebook mga kigsunan ang programa makita usab kini sa YouTube o ingon man makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5. Dinhi usab nining mahong sibihan sa Radyo Pilipino dinis Butuan City mabati ang programa matag adlang Domingo alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon o gipaluyuhan sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Sister Leonarda Cano o ingon man ni Hernanita Ortega og sa mga kaigsunan. Dinhi usab sa pagpatalinghog ninyo nining maong sibihan dinis Calamba, Misamis Occidental dinhi sa DXMM FM. Ang programa alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon o gisuportaran sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Felipe Manlod. Kumusta usab sa panimalay sa Vice Chapter President Brother Harley Luod og sa imong pamilya. O sa tanan nga mga nagasudong ug nagapaminaw ang among mga pagpanimbaya kaninyo labi na sa mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Kulihat Peterson, ni Sister Lily Barbosa sa Moramos Graham. Diniusab sa Alabama, Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, sa mga Juanito and Justina Amakiton Hermias family, labi na sa atong igsoon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Diniusab sa Agusan del Sur, sa Prosperidad ug sa San Francisco, Brother Democrito Badino ug sa imong pamilya, Brother Ambrosio Birano usab ug sa imong pamilya. Diniusab sa Taguluan, Brother Jerry Edkila ug sa imong pamilya usab. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos, Dennis Claveria, Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Yadtong gusto magpadangat sa pangutana, i-text lang sa numero nga makita sa screen. Ang numero mao kini 0917-811-8882.
O sa mga higala usab nga mga salesman, kalakip kamo sa among mga gipanambaya. O karon sa pima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining tungura karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Ang ato karong pagaisgutan sa atong pagtuon karon mao kini. Gitudlo ni Master diri kanamo ang unsad nga gisgutan sa Biblia. Ato kining pagasosihon nga kining mga pagtudlo ni Master diri kanamo nga among nakatunan kay ang among gisgutan dili kami nagwali dinhi nga among buot-buot kining mga kaalama ug gikan kani ni Master. Musa sa atong nisgutan nga gitudlo ni Master kanamo ang kunsad nga gisgutan sa Biblia. Pag gitudlo ni Master kanamo, natural nga among hisgutan. Baya naman ang mga membro sa PBCM nga imbes mo ituluan sa mga magwali, ang dili naman hinoon magwali, mo'y magbuot sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Gihimo kami nga mga ministro para diha sa mga katauhan, sa mga dili membro, para makasabot sila nga mamembro og labaw na sa mga membro. Mao nga kung naaman di ay inyong kaugalingon nga pagtudlo, mao nga giimbitar kamo, nga muanha kamo sa sulod sa PBCM Palace aron atong tan-awon ang inyong mga prinsipyo. Busa niini karon nga gitudlo ni Master kanamo ang kunsad nga gisgutan sa Biblia. Hayan ba kini mabasa, Brad Diber, unang sitas nga atong ipakita sa mga pagtudlo ni Master kanato? Oo, sir, ato usang pagabasahon katong komentaryo ni Brad Danny sa Facebook, Reb. Atong Mao ni maayo kay para makita nato, di ba? para mapuribahan nato, oo. Mo kini ang conversation tali ni Brad Rooney ngadto kang Danny Mabini atong pagabasahon sa ato ang PBCM official Facebook page ni nagaingon ini ato pagabasahon i-display nato sa screen. Mo kini atong mabasa matud pa ni Danny Mabini. Nganong si Master nagpakita man og pagpandong sa iyang mga kamot. Duha ka bata nako gipandungan ni Master atol sa pagbunyag sa akong mga bata ug akong asawa sa dihang nagsakit akong asawa. Unsa diay ito pagpandong ni Master, lahi ba sa pagpandong sa panahon sa mga apostoles? Ug dili man diay ipadayon bisan gani ang kadungan ani nga wali sa Villanueva sa paglid ni Macarayo. Nganong nagwali man sab ug kakunsaran sab ug Espiritu Santo moingon pagpatinga. Unya ang kahingpitan daw nga mubuhat ni ana ang Espiritu Santo sa panahon karon sa katumanan ni Master. Mao kanatong nabasa rin base sa komentaryo ni Danny Mabini sa ato ang PBCM Facebook official page. Maayo nga imong gisgutan day kini. Mm. Samtang dili pa kita makapakita og unang sita sa Biblia. Iyang gipaagig pangutana nga ngano man daw kang Danny Mabini nga gikonsaran daw ang paghisgot anig na ay mga pagkunsad. Unya ngano daw nga ang iyang bata gipandungan man daw ni Master. Ang duha lugar niya ka bata. Ingon man ang iyang asawa kun ang pagpandong gipahunong na bangaha. Unya ngano daw nga si Macarayo nga nagwali sa Villanueva nga siya mo'y naglid. Ngano man daw nga gibasa man daw niya ang pagpakunsad. Unya giingon pa nga patinga kuno to kay ang mubuhat sa katumanan diya na sa Espiritu Santo ang hingpit. Unsa may diferensya na? Kung gipandungan mo ni Master ako nang giisgutan nga pati ako nagpandong pinasikad sa pagbunyag. Wala na magpasabot nga ang argumento nato nga kung pandong magsulti baglaing pinulungan. Mao man ang inyong gipakita diha. Unya, wa man na magpasabot nga gipandungan ang imong mga bata o ang imong asawa nagyaw-yaw naglaing pinulungan. Mo bitaw mo ingon ko nga dili man ko ninyo makuno. Kay sa sistema kita mga anak ni Master, ako anak ni Master. Dili ko malimbungan ni anang mga pamigiha. Kay ang nagtulo nato mao si Master.
Unya kung nag-ingon si Brother Mohinis Makaray usa sa mga ministro nga na destino sa radio station sa Villanueva FM nga Kabusis Power Radio na kung nag-ingon og kunsad nagwali ba siya nga ang kunsad nga gipasabot namo naa namo ang pagsultig mga laing pinulungan nga pagtugot ni Master. Mo na nga gisgutan nato ang gitudlo ni Master kanamo ang kunsad nga gisulti sa Biblia na karon. Unsa ba ang usa katong gisgutan nato nga makbasa nga sitas Brother kung gitudlo ni Master diri kanamo ang kunsad nga gihisgutan sa Biblia. Unsa kini? Ato pagabasahon rib mo gamit tag Biblia kining may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church dinhi sa unang Samuel kapitulo 19 bersikulo 20. Niya, no, ato pagabasahon, nagaingon ini, og si Saul nagpadala og mga sulugoon aron sa pagpakuha kang David, og sa pagkakita nila sa panon sa mga manalagna nga nanagpanagna, og si Samuel dito ingon nga ilang pangulo. Ang Espiritu sa Dios miabot sa ibabaw sa mga sulugoon ni Saul, og sila usab na nagpanagna. Mo kana itong nabasa rin. Makaron. Balikan ta ang pagkasunod sa pag-istorya nga balikan ta sa unahan ang picture diha nga sa pagpakita ni Master nato. Balikan ta oh. Kini siya gamay pa kita ani Brother Rone. Tinoon. Kanang gipasuotan ta ni Master og sutana, di naman mailhan nga ako nang naong. Gipagunit ko ni Master og Biblia to prove nga kini daw nga panahona kung mangutana ang mga tao niya na dili ko kabalo anig Biblia. Gipropesya ni Master kay siya may katumanan sa pagtudlo nato base sa Biblia nga mo Espiritu Santo nga moabot ang panahon nga kita iyatang gihimo nga chief minister pangulo sa mga magawali. Himuon dayta ni Master nga pangulo sa magawali. Unya ang mga tao nga naana na sulod na membro na magbuot na sa atong mga pagwali. Unsay suportar niini? Sa diha nga nahimo na kitang magawali, Brad Ron. Lugar kita nahimong chief minister. Si Master ba naghatag ba og katungod pagsuportar sa atong pagkamagawali, Brad Ron? Naghatag reverendo og mao ni angay nga tamdan og paminawan sa tanang membros PBCM. Diin si Reverend mo gihimong labaw sa magwali, gipropesyan makita sa hulagway ha, bata pa si Reverend wa ko masayop 10 anyos pa. Gipasulob sutana, gitagaag Biblia. Haron nga siya pag-abot sa panahon magwali gamit ang Biblia og giproklaman usab gyud na ni Master gikan gid sa baba ni Master Reverend atong mabati nga adto ang tao mamati sa mga magwawali. Atong paminawan ang pahayag sa atong magtutudlo. Sunod na, wala na ilain ko. Namuyagyat. Sa kinatibok ang sangasot. Ang rally lang sa BBCM. Ang tao maminaw. Kahit nagabasdaton, meron mau ang Biblia. Kahit wala magwali ang BBCM. Walang pataka, walang unsa. Yang pagwali, ikaduha. Gagaitad sa mga libro na dokumentado ang BBCM. Kaya hindi manuhali ang BBCM, ibasdatan na lang. Na magyaw-yaw-yaw ka diha. Atong nadungog na pamatian nga dili day kuno magpataka lang ang PBCM sa pagwali-wali nga pagyaw-yaw-yaw diha. Busa ang primero gani nga sa diganan matud pa ni Master nga mamati mo sa wali sa PBCM. Na kung ang gitugon niya na dili membro gihatagag pagtagad labaw na ang mga membro sa magwawali ka mo mamati. Na labaw sa tanan sa mga membro na nga dili gyud di ay mohatag og violation nga siya mo'y magpasiatab sa doktrina sa PBCM kapin pa nga wala itudlo sa pagkamagawali abay inyong suportar mo man naron diha na karon maong gibasa ganina ni Bradiber ang unang Samuel 19:20 nga kung imong mabasa o nabasa nato nga miabot ang Espiritu sa Dios diha sa mga sulugoon ni Saul. Og nakita nato diya niya na nga adunay gibuhat din nga gihisgotang pagpanagna. Pero sa ubang hubad sa Biblia, Brad Ron, giunsa na kana pagkasulti kining unang Samuel 19:20. Okay, ray, basahon na to niya Bibliang adunay imprimatur ni Ricardo G. Cardinal Vidal. Ang unang Samuel 19:20 ingon ini na ang atong mabasa.
Busa nagsugo si Saul og mga tao sa pagdakop kang David. Sa pag-abot nila dito, nakita nila ang pundok sa mga propeta og nanagna og si Samuel maoy nangulo kanila. Unya ang Espiritu sa Dios mikunsad sa mga sinugo ni Saul og sila nanagna usab. Nakita nato nga sa SDA Bible nga ang Espiritu sa Dios miabot sa ibabaw sa mga sulugoon ni Saul ug sila usab nagapanagna. Sa huban naman sa maayong balita Biblia nga may imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal nagpakita nga katong miabot sa ibabaw kanila ang Espiritu sa Dios, giingon kana ang Espiritu sa Dios mikunsad sa mga sinugo. Unsa di ilhanan og kunsaran ka? Mahimo kang propeta kay managna ka naman. Dili man ka pwede nga managna og di ka tawagon o dili ka propeta. Kay katungod sa propeta ang pagpanagna. Kana ang gitudlo ni Master Dre Caramo ang kunsad nga gihisgutan sa Biblia. Karon, ang ato naman nga susihon karon, kinsa pa ang nahimong nakunsaran gyapon nga nanagna sumala sa nakasulat sa Biblia. Pati pa si Haring Saul. Unsay puriba, Brad Ronald, sumala sa Biblia? Aniya ang puribarib atong pagabasahon gyapon sa Biblia nga maayong balita Biblia nga may imprimatur Ricardo G. Cardinal Vidal dinhi sa nakasulat sa unang Samuel kapitulo 19 bersikulo 21 hantod sa 24. Sa pagkabalita ni Saul niini, nagsugo siya glaing mga tao ug sila nanagna usab. Unya sa 22 atong ipadayon. Unya siya gayon ang miadto sa Rama ug miabot siya sa dakong atabay sa Siko. Ug unya nangutana siya, hain ban si Samuel ug si David? May miingon, atoa sila sa Nayot sa yuta sa Rama. Unya sa 23, busa miadto siya sa Nayot ug samtang naglakaw siya, gikonsaran usab siya sa Espiritu sa Dios hangtod sa Nayot. Sa 24, ug unya gihubo niya ang iyang biste ug nanagna usab siya diha sa atubangan ni Samuel ug naghigda siya nga walay biste tibuok adlaw ug gabii. Mao kini ang sinugdanan sa panultihon nga propeta na usab di ay si Saul. O nakita nato sa Biblia nga si Saul nanagna gikonsaran sa Espiritu sa Dios hangtod dito sa samtang naglakaw siya dito nga miadto siya sa Nayot. Gikonsaran usab siya sa Espiritu ug siya naghigda siya nga walay biste. Unya nanagna siya. Pagkatapos ang mga taong nakakita niya kay nikonsad man ang Espiritu sa Dios diya kanya, ningon propeta na ba usab di ay si Saul? Okay, basta naa ka niya na nga kunsad. Busa dili tungod kay gikonsaran magsulti na dayon og laing pinulungan. Wa magsulti si mga sulugoon ni Saul og mismo si Saul nini nga gikonsaran manang angay natong mahibaw-an. Nakaron, pagka makonsaran ka, buti pasabot nga mahimo kang propeta. Kay kung walay espiritu nga nisulod nimo, pag managna ka, buot na nimo. Kinahanglan nay espiritu sa Dios nga nakasulod nimo. E ang pangutana, si David ba usab gikonsaran mga mahal lamang tigpaminaw? Oo. Ang mikonsad niya, ang misulod niya, Espiritu Santo. Naghangyo siya nga kanang naa sa espiritu niya, kinahanglan mabag-o. O naghangyo siya nga ang Espiritu Santo dili unta kwaon sa Dios. Ayon ang puriba sumala sa Biblia, Brother. Okay, Reb. Mugamit tag Biblia, kining may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa Salmo 51, versikulo 10, lahos na to sa 11. Mao kini atong babasa. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing, o Dios, ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Mato di David. Dayon sa versikulo 11, ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan, ug ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Mao ning gitawag sa mga ebanghelista o sa magwawalig patinga. Nagsugod ang patinga
Dili sa panahon kang Kristo. Sa panahon kang Yuba, kay ang atong gisgutan, ang Espiritu Santo naglihok na. Pero wala pa magbaton og tawhanon nga lawas. Busa spiritual being, mo kanay gisgutan namo nga the word nga patinga. Natingaman may sa among patinga nga kami nag-experience. Gusab man diha ninyo. Mao ni nga gisugod, gitudlo ni Master Rica namo ang kunsad nga gisgutan sa Biblia. Por iso kay naghangyo si David, ayaw pagkuwaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Nisulod ang Espiritu Santo. Kaya naman sa Biblia nga nakasulat sa basahon sa Korinto nga ang lawas sa tao, templo sa Espiritu Santo, sumala sa unang Korinto 6:19 lugar diha nga ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. It doesn't mean nga si David gisudlan sa Espiritu Santo na nagpanulti siyang mga dila. Ang tumong o ang tubag lang niya na nga pagkamasudlan siya sa Espiritu sa Dios o gikunsad sama sa pinulungan nga nakita nato nga nagpahiluna sa ibabaw ang Espiritu sa Dios diya kang Saul, pero sa ubang hubad sa Biblia kunsad mao nga nahimong manalag na si Saul ug ang iyang mga sulugoon nga gikunsaran. Si David ba mabasa sa Biblia nga manalag na kay mo ituyo sa pagpakunsad sa Dios diya kang David busa gibutangan siya Espiritu Santo, Brad Ronnie? Oo, Reb, sa pagtudlo ni Master Rica nato nga si David kumo anaa kaniya ang pagkunsad sa Espiritu Santo niya ako makunsarag Espiritu Santo manalagna man si David mabasa gyud nga usa ka manalagna o propeta. Ang Biblia nga akong pagagamiton sa pagpuriba kining Biblia nga may tatak as Seventh-day Adventist Church. Ari ko mabasa rin sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 29 lapos sa versikulo 30. Giyon ini ang atong mabasa sa 29. Mga igsuon, sa masaligon ako makasulti kaninyo mahitungod kang David nga patriarka nga siya namatay og gilubong ug ang iyang lubong nagapabilin paman gani kanato hangtod nining adlaw. Karon og sa bersikulo 30 ang atong pagbasa gingon kini og tungod kay propeta man siya si David og nasayod nga ang Dios nakahimo kaniyag pinanumpaan nga saad nga usa sa iyang mga kaliwat palingkuron sa Dios diya sa iyang trono. Basta nabasa nato nga si David usa ka propeta. Matinaw nga si David kay naa kaniyang Espiritu Santo ni kunsad o nasudlan sa si Espiritu Santo. Mo nang giingog patinga na namo kay nataw na des master ane. Wala pa. Wala pa. Mo nang pasabot na mo. Pero ambot nga nalain man ang pagsabot sa mga angay untang mosabot. Karon, nagsulti ba si David og laing pinulungan? Wala. Ang nakapahimo kaniyang manalag na kay gikunsaran siya sama kang Saul, Haring Saul, o sa mga sulugoon ni Saul. Nakaron, gipakita ba usab ang laing sistema sa pagkunsad? Oo, ang gigamit nga kasangkapan, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sa diyang gipakunsaran siya sa Dios nga Amahan, mahitungod sa Espiritu nga gibutang diya kaniya sa pagpakunsad. Ang atong Ginoong Hesukristo nagwali. Lain sana nga matang sa kunsad nga magwali ka og dili nagsulti si Kristo laing pinulungan sa diyang nikunsad ang Espiritu sa Dios. Kay si Kristo baya Dios. Unya musulti pa di siya laing pinulungan, di siya kay balo og di kunsaran sa Espiritu. Gipakita lang ni nga kung kunsaran ka di sa Espiritu sa Dios, naa ka sa bulatong pagwali og adisyonal niya na naapod ang pagpangayog mga sakit unsay puriba bradever. Okay, Reb. Natay pagabasahon, Reb, nga Biblia, kining maayong balita. Biblia nga may imprimatur, Ricardo J. Cardinal Vidal dinhi sa Mateo, Kapitulo 12, versikulo 15, ngadto sa 24. Ato pagabasahon nagaingon ini. Nakamatngon si Jesus mahitungod sa laraw, bato kaniya busa mibiya siya ni adtong dapita, ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao. Giayo niya ang tanang masakiton. Dayon sa 16, o gidid-an niya sila pagpanugilon mahitungod kaniya. Dayon sa 17,
Nahitabo kini aron matuman ang giingon ni propeta Isayas sa 18. Ang Dios nag-ingon, ania ang akong gipili nga sulugoon, ang akong gihigugma ug gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu ug isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Dayon sa 19, dili siya makiglalis, umusinggit, umuhimog masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dayon sa bersikulo 20, dili niya balion ang bawog nga bugang o palungon ang nagkaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya. Dayon sa 21, ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Dayon padayon sa 22, unya may pipila ka tawo nga midala ngadto kang Hesus ug usa ka taong giyawaan nga maoy hinungdan sa iyang pagkabuta ug pagkaamang. Giayon ni Hesus ang tawo busa nakasulti na siya ug nakakita. Dayon sa 23, natingala ang mga tawo ug nangutana sila, siya ba kaha ang anak ni David? 24. Sa pagadungog niini sa mga Parisiyo sila miingon, nakapagula siyag mga yawa kay yawa man sab ang nagtabang niya. Ang ilang pangulo nga si Beelzebul maumay naghatag kaniyag gahom. Mga kaigsunan, sa nabasa sa gibasa ni Brad Deber, abi kay nakapagula man ang atong Ginong Hesukristo og yawa, ang naghatag kuno niya gahom nga makahimo siya sa pag-ayo atong bakol nga sukad pa sa pagkatao nga nakapahimo pod niyang amang mao daw si Beelzebul. Unya sa atong nakita dinhi nga si Kristo gipakunsaran sa espiritu kay ang tuyo aron isangyaw niya ang kabubuton ngadto sa Dios sumala sa Mateo 12:18. Og nag-ingon sa bersikulo 19 sa kapitulo 12 sa Mateo nga dili daw siya pud makiglalis o musinggit og mohimog masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Buti pasabot, lahi siya nga gikunsaran, dili siya magsaba nga magsultig pakigpulong lugar ingnon taglaing pinulungan Dios man siya. Mo na ang trabaho niya. Pero tanawa, bisan taliwala nga nakita nila ang milagro kay dito basta-basta. Bakol na dan sukad pas pagkatao niya, gawas nga bakol amang pagyud. Pero napapalakaw ni Kristo, napapasulti niya. Pero unsay sulti sa mga Parisyo, nakahimo daw si Kristo kay gitagaan siya gahom, pinaagi daw kuno sa pangulo nila nga si Beelzebul. Nakaron, kung atong susihon sumala sa Biblia, kinsa ba kini si Beelzebul? Brad Deber, kay pabor naman nimo ang Biblia. Naatoy pagabasahon nga Biblia rib kining maayong balita. Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales niya anita sa listahan sa mga pulong. Nato pagabasahon dinhi sa pahina 390 mao kini ang gihatag ni ining pulong nga Beelzebul. Nagaingon ini na diri, Beelzebul ang ngalan sa yawa ingon nga pangulo sa mga daotang espiritu. Busa, atong nakita nga ang pangulo daw sa yawa, ngalan da ini, sa yawa kini si Beelzebul, nga mo'y naghatag daw kuno kagahom ni Kristo ang pangulo. Busa, bisag unsaon di ay, kung nahalin yata sa dili magtotoo, at kita sa opposite nga pagtuo, nga lahi. Nakaron, mao nga, kung gitudlo po ni Master nga magwali, nga angay pamation, ikong gibahin ta, muupos kita, muuposit kay adili, kami maoy angay tuuhan. Ingon na ang mabuhat sa tao. Mo nang gipakita nato ang ehemplo. Pero, kay nagisgot gikunsaran ang mga sulugoon ni Saul, hasta si Saul, nanagna na. Hasta si David, nanagna na. Ang atong Ginong Hesukristo, gikunsaran para pagwali o pagpakita sa mga milagro. Pero, nagsulti ba ang atong Ginong Hesukristo nga gikunsaran po siya sa Espiritu sa Dios nga moabot ang panahon diya sa matunan-an nga kunsaran po sila, Brad
Ronald, sumala sa Biblia. Ani arib ang puri-barib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 8 ingon ini atong mabasa. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Og kamo mao unya ang akong mga saksi sa Jerusalem og sa tibuok Judea og sa Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Mauni ang gisgutan ni Makarayo, usa sa paghisgot nga naghisgot siya kunsaran sa Espiritu Santo. Buti pasabot nga naa gyapon kanang buluhatuna diha sa panahon na sa kaingpitan, diha sa Espiritu Santo. Pero ang gisgutang pagkunsad dili ang pagsultig mga dila nga mapadayon diri sa tuwa, ug ang paghusgar ninyo nga nganong giwali man lagi niyang patinga. Wa na nakatumong ang inyong paghusgar. Gitawag og patinga kay dinhi nini naglihok ang Espiritu Santo sa pagtulo pero wala pa magbaton og lawas. Mo nang giingon namo og patinga. Kanang inyo patingala diri namo og inyong usbon. Nakaron, sa nakasulat sa Biblia tungod kay magadawat sila gahom sa diya nga kunsara na sila sa Espiritu Santo. Kano sa Biblia pagtulo na ni Master kanamo? Sa gitulo ni Master kanamo ang kunsad nga gisgutan sa Biblia. Kano gikunsaran sila sa Espiritu Santo? Pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, nga ang pulong Pentecostes, ika-50 ka adlaw na. Hayan ang puriba, brethren, nga mauni ang pagkunsad nila. Okay, ani ang pre-baribrin sa gikaingon mo na nga sa panahon sa adlaw sa Pentecostes mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an. Kag ipahayag man ni Kristo pod nga pagakunsaran pod ang iyang mga tinun-an. Unya makita nato ang epekto sa diyan na kunsaran sila ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Ari ko mabasa sa Biblia ang may tatak Seventh Adventist Church sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto 13. Unya ato lang ihugna-hugna ang pagbasa niini mga kaigsuonan aron makuha nato ang punto gingon sa pagpahayag. Ang uno mo akong unahang pagbasa. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Dayon sa dos atong isunod sa pag-display sa screen. Gingon. Og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin og kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila ang mga tinun-an na naglingkod sa 3. Og dihay mapakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Sa 4. Og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Sa 5. Og didto sa Jerusalem may nanagpuyo nga mga Hudiyo, mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit. Sa 6. Og sa nabanha na ang kadaghanan na nagpanugok og sila nangalibog kay ang matag usa nakadungog man sa mga apostolis nga naglitok sa pinulungan sa matag usa nga nakadungog. Sa 7. Og sila nahingangha og nahibulong nga nanag-ingon tan-awara, dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga nanagpanulti? 8. Og naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagasulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan? 9. Kitang mga taga-Partia og mga taga-Media og mga taga-Ilam, mga mulupyo sa Mesopotamia, Judea o Cappadocia, punto og Asya. Sa 10 naman, Phrygia o Pamphylia, Ehipto o sa kayutaan sa Libya, nga sakop sa Cyrene, o mga dumuluong gikan sa Roma, mga Hudiyo o mga kinabi. Sa 11, mga taga-Krita o mga taga-Arabia, kitang tanan pinagi sa atong matag kaugalingong mga sinultihan. Nakadungog kanila ngadto sa mga apostolis nga nagasugilon mahitungod sa kahibulungang mga buhat sa Dios. 12. Og ang tanan nahinangha og nangalibog nga nanag-ingon sa usa og usa. Unsa man kahay buot ipasabot niini. Sa 13 naman.
Apan dihay na nag-ingon, agig bugal-bugal. Atong mga way pagtuo ba sa panahon sa atong Ginoong Kristo, gibugal-bugalan ang mga apostolis. Unsa ilang pagbugal-bugal? Kana sila nangabasdak sa tamis nga bino. Oh, mo na pakita sumala sa nakasulat sa Biblia nga gikonsaran sila sa Espiritu Santo. Ang resulta, nagpanulti sila, nagkalain-laing mga pinulungan. May tag-iyaan to nga nasod. Unya gingon pa sa Biblia, nagsugilon sila may tuod sa kahibulungang mga buhat sa Dios katud ay sa Dios katong kahibulungan nganong nakapagsulti sila sa nagakalain-laing mga pinulungan tungod kay ang Espiritu Santo naa kanila ni sulod. Lawas ba to ni Master? Dili. Dili ang espiritu nga kahimtang. Muna giingon na sa Biblia dayon nga patinga. Pero niya og tungod kay ang mga tao na bahin man sa magtuo og dili magtuo. Di ningon sila gibugal-bugalan nga kana sila nangabasdak sa matamis nga bino sa lain pagsulti mga hubog. Na naaman sa inyong prinsipyo nga mauni ang pag-ila sa Dios Espiritu Santo kang Master nga maila siya sa tibok kalibutan kung magsulti naglaing pilungan. Kana kung nag-ingos Master nga padayon. Kanong supakon man namo ng inyo? Natingala lang mi, i-prove na sa Biblia kung tinudlo ba na ni Master. Kay kung nag-ingon mo nga gitudlo na ni Master, unya di ka pribahan sa Biblia. Unya si Master nagtudlo na mo sa wala pa siya mo pahulay. Padayon kini nga among giwali sugod pa kang Brad Vic o Bradani uban pang mga ministro. Mauni ang among naibaluan. Ya, takulaho lang moingon mugpadayon. Mao na nga kamuray magpadayon-dayon. Pero wala itudlo ni Master di kanamo og sa nakasulat sa Biblia. Karon gidipinsahan ba ni Apostol Pedro Bradiver pag ingon nga nangabasdak sila mga matamis nga bino? Mura di pare sa ladies drink nga kung babae mo inom ana sila sa tamis. Lain ang gisgutan diri nga bino sa unang kapanahonan kay tamis di ay. Na gidipinsahan ba Bradiver? Oo, Reb, gidipinsahan gyud ni Apostol Pedro. Katong ilang pagsultig mga dila. Kung gidipinsahan, giingon ni Apostol Pedro nga mao kana ang katumanan sa gipanagna ni Propeta Joel. Kay si Joel gikonsaran pod sa Espiritu Santo. Kay dili man ka makapanagna og way espiritu sa Dios nga mokonsa nimo. Tinuod. Kini ang prueba nga pagabasahon mo, brother, berain. Dinhi sa buhat kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 18. Ipadayon lang nato ang gibasa ni Brad Rooney, bersikulo 1 ngadto sa 13 man to, kini sa 14 na hantod sa 18. Pero ato lang ihugna-hugna. Iuna lang tong display ang bersikulo 14. Sa Biblia nga may tatak SDA kun Seventh-day Adventist Church. Atong pagkabasahon nagaingon ini. Apan si Pedro nga nagtindog uban sa napulog usa, mipatugbaw sa iyang tingog ug kanila misulti siya nga nag-ingon, mga Hudiyo ug tanan kamo nga nagapuyo sa Jerusalem, sabta ninyo kini ug patalinghugi ninyo ang akong mga pulong. Bersikulo 15. Kay lahi sa inyong pagdahom, kining mga tawhana, dili mga hubog, repirados mga tinunan nga gikonsaran sa mao nga espiritu sa Dios. Sanglit, karon ikasiyam pa man lamang ang takna sa kabuntagon. Dayon sa 16, apan kini mao ang giingon sa propeta nga si Joel. 17, ug mahitabo sa kaulahi ang mga adlaw, nagaingon ang Dios, nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan, ug magahimog mga propesiya ang inyong mga anak nga lalaki ug babae, ug ang inyong mga batan-on makakitag mga pananaon, ug ang inyong mga tigulang magadamgog mga damgo. Dayon sa 18, oo, ug niadtong mga adlawa ang akong mga ulipong lalaki ug ang akong mga ulipong babay, pagabubuan ko sa akong espiritu, ug sila magahimog mga propesiya. Oh. Sa nakita nato, kung mabubuan ka sa Espiritu Santo, gisaa din na ni Propeta Joel nga managna, nga ang mabubuan niya na, tigulang ka man, magadamgo dayon og mga damgong tinuod, kay dili ra ba tanan damgo tinuod. Makakita po silag mga pananawon, dili ra ba tanan
pananaon tinod kung dili na gikan sa Dios. Og ang mga katawhan maghimog propesya kanang pagpanagna. Og ang uban magsultig laing mga pinulungan. Dili kay putdo na lang ninyo sa pagsultig laing pinulungan. Maura ba inyong katuyuan? Wala masibo gapon sa Biblia. Pero atong susiyon, kay sa versikulo 18 sa Buhat Kapitulo 2, nga pagabubuan ko sa akong espiritu, matod pa sa gisulti ni Propeta Joel sa gikot ni Apostol Pedro, nga magahimo sila mga propesya. Sa ubang huban na sa Biblia, kanang propesya gitawag kanang panagna. Unsay puribya, Brother Ronald? Aniya ang puribarib, natay Biblia nga bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Atong pagabasahon, balikan ta ang 2:18 nga gibasa ni Brad Deber. Ingon ini ang atong mabasa ug atong i-plus sa screen. Og bisan nganha sa akong mga ulipong lalaki o nganha sa akong mga ulipong babay, ibubo ko ang bahin sa akong espiritu niya ng mga adlaw ug sila managna. Ang propesya managna. Unya sa ato nang nakita sa among pagwali, ni comments mo, unsa inyong comments? Unsa may kapuslanan sa pagwali sa Espiritu Santo sa mga nangagi natong pagtuon? Kung walaon naman ang pagpropesya, amo kang giingnan, kanarabang propesya pagpanagna ra ba na? Og ang pagsultig mga dila, walay pulos ang pagwali. Nganong walay pulos? Kaya man mo kay bao. Kay gusto man di ay mo, nga dili na walaon. Nakasulat ba sa Biblia nga dili walaon? Gusto man di ay mong dili walaon ang pagpanagna o ang pagsultig laing pinulungan. Nakasulat ba sa Biblia nga dili walaon? Na kung pananglitan pa dayon, kinsay man nalagna ninyo diha. Kay kami sa mga magwawali, anybody, bisan kinsa namo, walay man nalagna namo, kay gisgutan na namo, nga ang modala sa pagtagna sa mga butang ulabot, ang Espiritu Santo, nga matod pa ninyo, mo'y inyong gituhan. No, sa imong gituhan. Nganong naglain man tagpagtuo, o kamo? Nga parehas man kata. Musangko kita sa pagka-expelled ane, madugay. Unya, kamo may nag-pronounce sana, kay ngano man, inyo manggong inkwentro diha sa official PBCM Facebook, dito mo nag-comments, nagtinahor mo ba sa pag-comments? Huwag mo decide mo, dili man mo na mo pugnan, nga muhawa mo sa PBCM. Sultihan talang mo dahil, pero dili na ko na gusto. Ha? Kaya nga no, nagwali ta. What is the purpose to evangelize? Atong evangelization nga gihimo. Para pag-gather sa mga tao. Pero mag-unsa man ang nag-gather na, magbuot na sa among mga pagwali. Mao man na karon ang atong asertahon. Gisulti na daw kana ni Propeta Joel. Diin sa kang Propeta Joel nga makonsaran day sila. Kay si Joel ana nagsulti. Unya, nganong nakibaw mi ana? Busa gani kay gitudlo ni Master diri kanamo ang punsad nga gisgutan sa Biblia. Mo gani mo kibaw. Abi man gani ninyo sa bagong tugon ra na. Karon pwede na mo nakaawat pero magpalit mo Biblia ang Katoliko para mabasa nga kunsad di ay na nga ang Espiritu sa Dios miabot kang Saul o sa mga sulugon ni Saul. Kay nag-ingon mas master nga kinanglan nga ang mga Biblia basahon ipamatuod hastang mga dokumento, mga libro nga referensya para dili mahimong diferensya. Nakaron, hain sa Joel Bradron ang gisgutan ni Apostol nga si Pedro. Okay, niya sa Joel Rib sa tudlo ni Master dari kanato mabasa kini ang gisaita ni apostol nga si Pedro sa Joel kapitulo 2 bersikulo 28 ug 29 unya sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church nako pagabasahon. Yeah. Joel 2:28 ug 29 hugna ta lang unahon tang 28 ug unya mahitabo sa ulahi nga igabukbo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod ug ang inyong mga anak nga babae ug ang inyong mga anak nga lalaki managpanagna. Ang inyong mga taong tigulang managdamgo sa mga damgo. Ang inyong mga batan-ong lalaki makakita sa mga pananaon. 29. Gingon. Og ingon man usab ibabaw sa mga sulugoon nga lalaki ug ibabaw sa mga sulugoong babae niadtong mga adlaw igabukbo ko ang akong espiritu. Takdo kayo sa payag ni apostol nga si Pedro kay dito man nagikuha sa panagna usab sa propeta nga si Joel. O tanawarang imong gisgutan, inyong gisgutan man gyud.
Gipandungan malagi ang akong mga anak ni Master. Hasta akong asawa. Na ba man waapod ka magpaapil ditong pandong. Kung gidili man ka ang pagpandong, ang atong gisgutan, pamati bas topiko ba? Out of context ka sa among gisulti. Ang topiko, epekto sa pagpandong, magsultig laing pinulungan. Hain ang puriba sa Biblia, bradron, nga gipandungan, kay ugwa pandungi, wa magsultig pinulungan, ingon din ka ni Reak. Nga no man lagi ako, wa man lagi ko pandungi, nagsulti man lagi ko. Oo niya, og nagsulti ka ni ato, way nabasa po sa Biblia, amo man ang gipamatud-an. Amo lang gisugod, og pila ka buok ang napandungan ni Apostol Pablo nga nagsulti sila, og laing pinulungan, og ang uban ni adto unsay gisulti. Sumala sa nakasulat sa Biblia, bradron. Okay, Reb. Yeah, basahon niya tayo Biblia, Reb, nga iya sa mga Jehovah's Witnesses kini. Uluhan kini bag-ong kalibotang hubad sa balaang kasulatan. Atong i-display sa screen ang maong hulad. Biblia, no? Bag-ong kalibotang hubad sa balaang kasulatan. Ani ko mubasa sa buhat 19 nga kapitulo bersikulo 1 ngadto 7 ang atong pagbasahon ani Reb niya ato lang ihugna-hugna ang pagbasa. Gingon. Sa naglakat pa ang mga hitabo samtang si Apolos didto sa Corinto, si Pablo milatas sa ilayang mga dapit ug milugsong ngadto sa Efeso ug nakakaplag og pipila ka tinud-an. Bahin sa bersikulo 2 sa kapitulo 19 gingon, og siya mingon kanila, nakadawat ba kamo og bala ang espiritu sa dihang kamo nahimong mga magtotoo? Sila mingon kaniya, aw, wala gayud kami makadungog sukad kung aduna bay bala ang espiritu. Sa 3. Og siya mingon, nan, sa unsa ba kamo gibautismuhan? Sila mingon, sa bautismo ni Juan. Sa 4. Si Pablo mingon, si Juan nagbautismo sa bautismo nga simbolo sa paghinulsol, nga nagsulti sa katawan sa pagtuo diha sa usa nga muabot sunod kaniya. Sa ato pa, diha kang Hesus. Sa 5. Sa pagkadungog niini, sila gibautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. 6. Og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang kamot, ang balaang espiritu mikunsad nga na kanila, og sila misugod sa pagsulti sa laing mga pinulungan og nanagna. 7. Gingon dayon, tanan diay mga napulog duha ka tawo. Sa tupadusi ka tao, tanan-tanan, napulog na ka tao, unsa man, nagsultig laing pinulungan. Pero magkapareho sila, ang uban, nanagna. Sa diyang mikunsad, na ay mga nanagna, na apoy nagsultig laing mga pinulungan. Nakasulat sa Biblia. Ang problema man ron ana sa lahutay na, karon, diin kini makita nga original. Kay matod para ba, nganong gibalik man sa panahon kang Kristo, ngawa man may makakita sa tikon ni Kristo. Uy, pamati pod mo, oy. Ha? Sa lektor, gigamit nato, pabalik ang Kristo. Dili tungon kay, nganong gipabalik na mo, ngawa man mo makita sa tikon ni Kristo. Pati kami, wala makakita sa tikon ni Kristo. Pero nganong gibalik nato, tungod kay ang original niya nang namulong, giintrigar na ni Kristo dito sa iglesia. Dili sa taga Palunpon, o sa taga Ormoc, o sa taga San Antonio, o sa taga Cagayan de Oro City, o sa Balingasag, diin pang napita. Wa na, dito ka na, gihatag dito sa Jerusalem, sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo, kana gipaagi sa pag-distribute niya na. Unsay puriba, Brother Ronald, nga dito ka na sa iglesia gipahamutan. Ania ang puribarib, atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga may tatak SDA kung Seventh-day Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 28 hangtod sa 31. Ingon ni atong mabasa sa 28. Og sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat og mga milagro, unya ang mga pagpang-ayo og mga sakit, og ang pagtabang, og ang pagdumala, og ang pagpanultig nagkalain-laing matang sa mga dila. 29. Apostoles ba ang tanan? Propeta ba ang tanan? Magtutudlo ba ang tanan? Nagahimo bag mga milagro ang tanan? 30. Ang tanan
nakabaton ba sa hiyas sa pagpangayos sa mga sakit? Tigpamulong bag mga dila ang tanan? Nagahubad ba sa kahulugan ang tanan? 31. Apan tinguhaa, hinuon ninyo pag-ayo, ang labi pa kadagkong mga hiyas. Oh, nakita na to. Nga og sa iglesia, sa primerong bersikulo nga gibasa ni Brad Ronald, sa mga kapitulo 12 sa unang Korinto, og sa iglesia gipahimutang sa Jesus, una sa tanan mga apostolis, ikaduha mga propita, di ang bulaton sa propita managna, ikatulo ang mga magtutulo, unya ang mga magbubuhat og milagro, ug ang pagpangayog mga sakit, ug ang pagtabang, ug ang pagdumala, ug ang pagpanultig nagkalalaing mga matang sa mga dila sa laing pinulungan lugar, asa gibutang sa iglesia. Manang gibalik na to kay gingon ni Masters, isugilon ang nakasulat sa Biblia asa di ay. Unya, karon kay gisugilon na. Di ta mosugot kay wa man ta makakitas tikod ni Kristo. Pagtarong pud mo ana, oy. Malain bi pud mi ana kung nalain mo, sinturo ra ba ning amoa? Nakasulat gyud sa Biblia, nalain di ita, malain di tag nakasulat sa Biblia. Si Master may nagsugo. Iglesia, hain mang iglesia nga gigisgutan. Nao, mabasa sa Mateo 16:18 sa SDE Bible. Mabasa na to, no? Okay. O niya, sa Mateo 16:18 na inyo makita, si Kristo nag-ingon, pagatukuron ko ang akong iglesia. Unsa nga iglesia? Sa SDE Bible gapon, makita na to. Roma 16:16, o makita na to. Iglesia ni Kristo. Na ang iglesia ni Kristo nagsugod sa Barangay San Antonio. Diri sa Cagayan de Oro City, Balingasag, Ormoc, Palunpon, asa pa diha. Uy, mo nang gisugod na to, kay buot namong ipasabot, nga nasuhito mi, tod kay gituluan man mi ni Master ni ining mga pamagiha. Unya, gidistribute na yun na. Giyon sa pag-distribute, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Okay, niya. Gibahin-bahin na sa mga tinunan ni Kristo. Na, Okay, niya sa atong mabasa kini sa SDA Bible gapon rin no, sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 4 ngadto 11. Atong ihugna-hugna ang pagbasa niini. Gingon. Adunay nagkalaing-laing mga hiyas apan adunay maurang usa ka espiritu. Sa 5. Og adunay nagkalaing pag-alagad apan maurang usa ka Ginoo. Sa 6. O adunay nagkalaing-laing kalihukan apan maurang usa ka Dios nga nagadasig nining tanan diha sa matag usa. Sa 7. Apan ngadto sa matag usa gikahatag ang alamag sa espiritu alang sa kaayuhan sa tanan. 8. Ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kaalam. lain pud lugar. Oo. Pinaagi sa espiritu ug ngadto sa usa gihatag ang pulong sa kahibalo. Sumala sa maura nga espiritu sa 9. Ngadto sa usa gihatag ang pagtuo. Pinaagi sa maura nga espiritu ug ngadto sa usa gihatag ang mga hiyas sa pagpangayog mga sakit. Pinaagi sa maurang usa ka espiritu sa 10. Ngadto sa usa gihatag ang gahom sa paghimog mga milagro. Ug ngadto sa usa ang paghimog propesya. Ug ngadto sa usa ang katako sa pag-ila sa mga nagkalanglaing espiritu. Ug ngadto sa usa ang nagkalanglaing pagpanultig mga dila. Ug ngadto sa usa ang paghubad sa pagsultig mga dila. Sa 11, kining tanan ginadasig pinagi sa usa ug maurang espiritu nga nagaapod-apod niini ngadto sa matag usa sumala sa iyang kabubuton. Oh, di individual, lain pud ang pagpangayog mga sakit, musawa na sila mag-away. Oh. Ug ang mga managna, ug ang pagsultig mga dila, ug paghubad sa pagsultig mga dila. Nagsulti man lang gani mo, di mo kahibaw og unsa na. Unsay hubad ana, na makapasabot na kang master nga nagsulti man og laing pinulungan. Nakaila na sila nga si master mo'y atong gituhan. Ay raw tag tinuntuhin ninyo sa klaro nga pagkasulti. Nakaron, inyong gipasiatab. Gitudlo ba na sa panahon kang Kristo nga dili na idili? Oo, hasta ang pagpanagna. Wa na idili, unsay puriba, og ang pagsultig mga dila. Wa na idili, kay wa pa man moabot ang pagdili niya na. Unsay puriba, Brad Ronald, sa Biblia. Aniya ang puribarib, natay Biblia nga bag-ong kalimputang hubad sa balaang kasulatan, atong pagabasahon, dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 39, ingon ni nga babasa.
Busa mga igsuon, magpadayon sa pagtinguha nga masibuton, sa pagpanagna apan ayaw idili ang pagsultig laing-laing mga pinulungan. Oh, kini sa bang hubad kanang panagna propesya. Ingon ra ba ka? Dili man na hunungon ang pagpanagna. Kay di man hunungon ang pagpanagna, ikaw may nag-ingon, managna na mo karon. Lupig di ay may ani karon og mao nang kalakiha. Kay managna namday mo nakaron sa inyong pagpasiatab. Unsa man ni namo pag kuan nga nanudlo naman mo namo. Nga moingon man mo nga dapat pagani malipay mi kay aron madugangan ang among kaalam aron mosulti na saba mo diha oy. Mudugang man lang mo kaalam sa sulti bulag sa sulti ni Master ug sa nakasulat sa Biblia. Di man pwede nga ang sulti ni Master dili kuyog ang Biblia kay mao man ni atong doktrina. Mao man ni gitulo diri namo na sa Biblia ba, Brad Ronnie, ang dako ba kanang pagpanagna o ang dako ba kanang pagsultig laing mga pinulungan? Sa tudlo ni Master Derek kanato, Reverend, ang dako kanang pagpanagna, kanang pagsultig laing pinulungan, ubos na sa pagpanagna. Gamay lugar. Gamay. Na, kinapayas man gani nato ng gamay. Oh, ang prueba basahon ako, nga pagpanudlo ni Master sa bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan nga Biblia. Ani ko mabasa sa unang Korinto kapitulo 14, versikulo 5 gingon sa pagbayag. Karon buot ko nga kamong tanan magasultig laing-laing mga pinulungan. Apan pahibaloon ko nga kamo magapanagna. Sa pagkatinuod siya nga nagapanagna mas labaw kay kaniya nga nagasultig laing-laing mga pinulungan. Usag diha lang klaro kay Reverend nga ang pagpanagna mas labaw ni siya kaysa nagsulti og laing-laing pinulungan. Mga mahal lamong tigpaminaw, dili buot ang oras pero naapay among igsusulti. Lisod pog among hutdon ang oras nga nilapas mi nga usara man gyud mi ka oras. No. Basta gipamatud-an sa Biblia ato ning ipadayon nga ang pagsultig mga dila dili na mo ilabing dako pagsultig laing pinulungan kundi ang pagsulti ang pagpanagna. Ipadayon ipadayon tani nga kini tanan gipuhas. Pag mo comments mo asa ang inyong padayon. Biblia ang awayan, dili tabliya, kaya ron mag-inom-inom ta. Ang atong giaway dinhi, dili pinagis kamot, kung dili pinagis katarungan, prinsipyo ni Master ang atong baruganan. Di ta magbuat-buat og istorya, nga maghubad-ubad ta sa atong kaugalingon, kay di na pwede nga bakwion ang nakasulat sa Biblia o ang gitulo ni Master Day sa mga ministro sa PBCM. Niabot naman ang oras. Sa ngalan na lamang sa magtutol, Master Tomas D. Ihunyo Sr. Kini ang inyong alagad, Ebanghilista Reverend Charlie Ihunyo sa ngalan sa kauban ng mga Ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O giniusab si Brother Ronald Kanyaman. Og kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos kami hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I am a